Virgin ka na, te? Alangan, virgin ba kay na oy, unsa day ka diha? Yate, rag virgin na. Testing eh! Hindi, testing na to. Limulakaw ko. Niya, hindi kita yung mama. Bantay bitaw ka ha. Bantay lang jud ka jud. Ayaw ko. Ah. Ayaw ko. Ah, ayaw ko. Ayaw lagi kulba. Bata pa ako kulod sa ni mama. Oy. Ayaw ko. Ah! Ayaw lagi ko. Oh. Unya. Unsa may kay istorya nimo sa kong anak? Virgin pa or dili na? Virgin gini, ma'am. Oh, giinan bitaw tika di man ka mutuo sa akuha jon. Oh. Niya, salamat kay ma'am. Oh, taga-asa man ka di ay? Dira ko do. Taga-asa dira ka mugod? Ano lang? Tano lang? Oh. Aw, di. Nya, Pareha na sa kuan di ay. Oh, niya, atos ko, salamat kayo. Bantay bitaw ka ha. Oh. Pwede na ko nilabay kung helmet. Ka-score ko ato. Kuya ay. Gwapa gid ay. Kay resulta tong misita dito no. Nagawat baka to siya. Sige patay sa inahan ron perti man dugaya na balik. Manggani ta dawata gani nga perti na tong mga pindot mga service. Tahan pera. Kaya nga Wala to na nato gabay bisig balik to. Sige sige sige. Kuya, ito na misita nina, mga gwapo pag service. Wa gyud. Wa gyud sugot ini gikana. Dara bay. Maon ni. Oh. Nya. Bay, kumusta bay? Ay, okay ra kayo. Dagdag nagsingot. Buga ba nimo? Nya gipadayon ka. Nadawat ka. Dawat to. Ginikanan na to. Sige pagunar kasi tugkaran ito. Wong daghan kay kag singot. Di lang mo kabalong diskarte. Diyan sa ro pagdiskarte Bay. kay. Basta ako ano na eh. Ah, di ko mo to gyud. Ha. Kam ka na kay gahom? Mo gyud. Nya. Yung butbutag naka-score. Ah, panidi lang niyo karon sunod Nagwayo, bulan. sige, may dawata. Panidi lang niyo karon sunod bulan. Buntis man to. Asa day mong bike bike? Ah, wa na to, na to bilin na to. Kay score na ko niya. Dara ago. Mugiro. One eternity later. Nalay ko man ko ay. Kasukaon ko. Ma, nagsuka ko ma. Lain kay kong paminaw ma. Naunsa ka na di ba? Wala na nagsuka-suka ka na di ba? Nalipong na ko kalit. Nanilig raman ko sa kwarto rin. Nalipong ko kalit. Nagsuka ko. Unsay nalipong? Oo. Kato maguro ning laki nga imo gimo kong gipailabtan ni sugot ra man pud ko kaguli. Alangan kini nga maputo siya nga di na ka virgin di akong gipatestingan. Di tarawan, daga kay kong suka ba sinunsa na ni ma'am si mabuntis ko ani. Na buntis yung kana na. Nya usaon man ni ikaw masara man ginari mo ngano imo ko gipaupahan na tong gisa to piti pa batiag na. Na pagkapalpak jud nag mangulingay ra ba yato na. Nya usa man to na tawgon kita diri mo ah. Nya ganahan man kay kadto sa anak. Ambot lang po, kaduhaan po, basta kay, lain na po, dani, bati kay siyag now. Dapat pangitaon jud nato na para nay ko anang gipuntis mo. Ah, ipapangitan dito, ma, mapatay Dapat na. pangamahan siya na. Wa biya kabalo si Papa na itong trabaho nga, imo day kong Alangan no kay niingon man siya nga gipatakmagan. batay kag now. Dito ko mabuga po no nga, kabalo magkakagwapa ko. Gipatestingan pud na ko eh, kay ingon man siya dili ka virgin di gipatestingan na. Nga, kung saan man ni ron, nagsuka naman ko ani. Ani pangitaon na to to. Ah, panuol. Panaguto na to to ana. Panuhol gito, panuhol og laki nga. Magkapangita ato niya kay kato barong bado kay na bisan na naargo Ah, tas kabalo. magkatan walang ra man gud to gipangutana man gid. Scammer to kay ang naong ato ilhan kayo di may tsura. Eh ako to kadto si Buyeng. Kay ipapangita ko tong kuan na to. Sige ma kay nagsuka. Tagatan walang ra man daw to papangita ko to. Buyeng! Buyeng! Asa na pud akong kuan dire ah helper dire? Unsa man, ma'am? Pangita atong kuan dire sa kong prinsesa kay nabuntis. Unsa man? Katong mangulingay taga Tanwalang man daw to, way laing mangulingay diyan sa Tanwalang mao ra to. Oh, Pangita mangulingay. ato. Oh, ingna nga pabalik ka diri ah, kay papanaguton ako to sa kong anak. Sintig dakaw guro. Basta kay mangulingay taga Tanwalang. Oh, sige. Ay, ito sugo ino namo ako kay love tawana oo. Ay, Kol. Oh, tungutana nimo Kol. Surang-surang na ko. Kaila ka tong mangulingay des tanulang Kol. Isa pangalan. Sintig dakaw mo to Kol. Isa may nangita na ko. Ay, katudong pagutisan nimong kuan daw, prinsesa dito daw. Ang inahan na to. Buta do semua. Ya. Ah, sige gatik-gatik ra ning mo. Kita kita tuon na kadto daw. Sige. Babaan na dito Sumatra. Kay parang kailaw na tong tao. Tay. Pwede ko nagtuwa tong buntis to ba? Kay strikta kay ginikanan. Ma'am, dara gibangita ma'am. Oh, ay kinakita ni mo ning tawanan eh. Ikaw ba? Imong gipabuntisan akong anak. Ingon ako nga, tan-awa na tog virgin ba or dili na imo man nung gipabuntisan hinuon. Basig dili na ako mo'y amahan na. Ikaw ama, ikaw ra man itaw ni testing anak. Daghan na pa kitog mamisita dre. Wa na ko gidawat, ikaw ra ni sulod diri kay ingon ka testingan nimo. Dapat pakaslan jud na nimo akong anak jud. Dili na nimo pakaslan, kasuhan jud ti ka jud. Bahala ra ay. Wa ko kwarta. Dong, maluoy taon ka dong. Pakaslin taon akong anak dong kay ulaw kay sa mong pamilya in taon dong. Nga walay ko anak kong anak in taon dong. Walay ba na mabuntis na akong anak, walay ba na pakaslin na dong. Balag mangulingay ra ka. Dawaton ka na mo. Di walay problema ng kwarta. Kabalo biya ka nga mangulingay ra ko, mangraay ra ko. Ako'y mo gasto ana. Basta panagutan lang jud ani mo na ako ang prinsesa kay ulaw kayo ang mga namisita na mga nay mga Ferrari, nay mga eroplano, nay mga barko nya ikaw nga nagdala-dala pa katong imuhang bike hinuon nga guba-guba na pa imong helmet nga mura kag alien. Ikaw naman hinuon nakapabuntay sa akong anak. Bahala na. Panaguti. Mamay. Panaguti jud dong maluoy ka dong. Panaguti akong anak dong. Di pa ko andam minyo man ba. Gawas diri na ako. Tanawa ka gwapa na akong prinsesa oh. Dalawa akong prinsesa ka gwapa na akong prinsesa. Ikaw man ito nakapabuntis ako di ay. Di na bitaw giina na ka mama nga bukit laara ning ako ay ibugong gi paslakan na nimo. Kitira yung pagkagamaya. Sura ang gud lamion kay kagod. Nasama na Pakaslan panagutin nyo. ko gyud maghikog gyud. Pagkuha sa nila sa inyo, diri na ka magpuyo sa mua. Diri na ka. Nag-eskwela pa ba ako, criminology ang akong kwan, pero imo ra akong gipabuntisan. Di na ako ka-graduate aning criminology. Nya sabang kong mama muli ko di na ko muli to. Ayun Kung na. kay mong mama, ron di ka kasabang.